8 ka lungsod ug 2 ka syudad sa lalawigan sa Misamis Occidental ang wala na'y natala nga nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19 sibu sa gipagawas nga COVID-19 bulletin sa Integrated Provincial Hospital Office kon IPHO niadtong Marso 21. Ang 2 ka syudad nga walay natala nga nagpositibo sa COVID-19 mao ang Usami City ug Tangub City. Samtang mga lungsod naglangkob sa Aluran, Baliangao, Bonifacio, Concepcion, Don Victoriano, Panaon, Sinakaban ug Tudela. Nasayran ngang Oroquita City adunay 2 ka kaso sa COVID-19 samtang nahabilin nga mga lungsod adunay tag-usa ka kaso. Ang Misamis Occidental naglangkob sa 14 ka mga lungsod ug 3 ka syudad. Sa kinatibuk-an ang Misamis Occidental, sukad sa pagsugod sa pandemic adunay 11,076 ka mga nagpositibo samtang 10,487 nini ang naka-recover. Moabot usab sa 581 ang nakabsan sa kinabuhi tungod sa komplikasyon sa COVID-19. Sa ginaghanon sa mga namatay, moabot sa 91% nini ang dili bakunado samtang 9% ang bakunado apan adunay comorbidity. Sa pagkakaroon padayon gihapon nga giawhag sa mga health officials ang katawhan nga magpabakuna na sa mga gikatakda nga schedule sa matag LGU alang niadtong wala pasukad makapabakuna. Ang Misamis Occidental agada paghihapon sa Alert Level 2 base sa IATF guidelines. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.